mismong detalye. Gitapos sa Mabulukon ang kasaulugan sa tinuig ng kapistahan ni Santo Rosario sa dakbayan sa Oroqueta uban sa pila kalibo ka mga bisita nga mitambong. Ania ang kumpletong detalye. Malinawon og Mabulukon nga gitapos ang kasaulugan sa kapistahan ni Santo Rosario sa dakbayan sa Oroqueta niadtong Oktubre 16. Apan sa pagsugod pa lamang sa unang pizza sa bulan sa Oktubre, aduna nay nagkahanay nga mga activity nga gikahinaman sa katawhan. Gani ang mga nilangyaw nga Oroquetanon mipauli sa nahiskutang kasaulugan aron masaksihan ang nagkalain-laing kalingawan nga nahimong tradisyon sa matag tuig. Samtang busy usab ang mga kapulisan, City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CDRRMO ug ang Special Operations and Concerns Division kun SOCD para sa paghigpit sa seguridad sa dakbayan ilabi na sa sentrong bahin sa syudad tungod sa dagsa sa bagang duot sa mga nagkalain-laing katawhan nga mibisita aron maki-celebrate sa kapistahan ni Santo Rosario. Ana usab ang presensya sa City Health Office staff ug ang Bureau of Fire Protection. Aktibong mitambong si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa tanan nga mga nakahanay nga kalingawan aron personal niyang mahimamat ang katawhan ug iyang mahatag ang mga maundanong mensahe atol sa selebrasyon sa kapistahan sa syudad. Iyang gipaabot usab ang mga maayong plano para sa paglambo ug sa pag-asinso sa Oroqueta City ubos sa iyang pagdumala uban ni Vice Mayor Aurora Virginia Almonte ug sa tibok miyembro sa Sangguniang Panlungsod ug sa pag-abag ni First District Congressman Jason Almonte, ni Governor Henry Wominal, Vice Governor Rowena Gutierrez ug sa tanang team asenso leaders. Sa unang semana pa lang, usa sa mga dagkong event sa kapistahan mao ang pagpahigayon sa State of the Province Address ni Governor Attorney Henry S. Wominal. Dito gipahigayon sa Bayfront Arena, diin puno ang tibok arena sa Misamiston aron maminaw sa mga makabubuhong nga mga proyekto nga gibugbo ni Governor Wominal sa probinsya. Diin usab madungog ang dugang pang mga dagkong proyekto para sa Misamis Occidental aron mahatagan sa katumanan ang damgo sa probinsya alang sa katawhan nga mao ang 5Ms kun Misamiston magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Natigaw usab ang nanambong sa duha ka celebrity singer nga mihatag lingaw sa katawhan nga sila Ariel Rivera ug si Sherin Rihes. Wala usab nalimtan ang paghatag og kamahinungdanon sa adlaw sa mga magtutudlo tungod sa ilang sakripisyong pagmahal sa mga kabataan alang sa pag-umol para sa ilang maayong ugma. Adunay mga gihatag nga mga paraffle draw nga mga appliances gikan sa mga sponsor nga nagmahal sa mga magtutudlo. Usa na si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta gikan sa pamilya ni Vice Mayor Aurora Virginia Almonte ug ang package tour sa gawas sa nasod nga gikan ni First District Congressman Jason P. Almonte. Naghatag usab sa adlaw para sa pagsaludo sa atong mga katigulangan nga mao ang Elderly Week celebration. Diin dinhi makita ang kalipay human sila na recognize sa gobyerno. Nahatag og ilang nabatian ang pagmahal kanila luyo sa ilang sumasalop nga pangidaron. Dili lang din hitaman matag-adlaw nag-atang ang katawhan sa mga kahinam nga mga pasundayag ilabi na nga ang mga dagkong activity sama sa pinakaunang Binarugan 2024. Diin dinhi makita ang lokal nga mga fashion designer nga magtigi. Drum Corps competition, ang gikahinaman nga Search for Binibining Oroqueta City, din adunay celebrity guest nga si Seth Fidelin nga maoy miharana sa 12 ka maanyag nga mga dalaga nga nagtigi sa corona. October 11 sa may alas 3 sa hapon ang pag-abli sa Agro Trade Fair Diskwento Caravan dito sa City Plaza hangtod sa October 15, 2024. Samtang susamang pizza, October 11 sa may alas 7 sa gabi ang pag-abli na usab sa Inugog Minus 1 Singing Contest. Pagka 12, gipahigayon ang Grand Concert Parade bisan luyo sa kusog nga ulan. Dini na usab makita ang artistic ability sa Oroquetanon nga tagsa-tagsa nilang gibida para sa pinakanindot nga float ug uban pa. Pagkapit sa 14, ang Inugog Festival Street Dancing and Ritual Competition dito sa Misamis Occidental Provincial Athletic Compound kun Mupak. Kini naghatag usab og recognition sa atong mga kaigsuunang subanen. October 15, Fiesta Concert sa bandang Chocolate Factory.
October 16 sa Kadlawon Fluvial Parade ug sa pagkabuntag sa may alas 9 sa buntag adunay gihalad nga misa para ipahinungod sa kasaulugan sa kapistahan ni Santo Rosario ug sa paggabi sa susamang pizza adunay musical fireworks display dito sa City Plaza din gidugukan sa libuan ka mananaway. Aduna pay daghang mga event nga nahitabo halos matag adlaw nga nalingaw ang tanan nga miuli sa Dakbayan. Usa kini kadakong kalampusan sa Oroqueta City nga napahigayon ang kapistahan ni Santo Rosario nga puno sa kalipay, malinaw ug hapsay nga selebrasyon nga gibuligan sa labaw nga makagagahom nga si Ginoong Hesus.